ang dili pamati sa tambag sa mga dautan, kung musunod sa gibuhat sa mga makasasala, o makikabin kanila nga wala maila sa Dios. Mo'y ilang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, o pagtuo niini adlaw o gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa sapa o mamunga sa timbunga, o ang dahon nini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson, apan dili sama nini ang mga dautan. Sila daw uhot nga mupadpad inighuros sa hangin. Ang mga dautan silutan gayon sa Dios, o dili itipon sa mga matarong. Matayan sa Ginoo ang mga matarong, apan laglagon ang dangatan, karaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Ang Ginoo magapnalangin siyang pulong, pastora hindi alang sa pag-ampo, sa pagsugod sa mga pulong. Labing kamahanan ng silimbahon nga amahan. Salamat Ginoo sa imong presensya nga niya sa among taliwala karon. Salamat sa bagong kusog, sa kinabuhi ni imong gihatag kanamo. Lord, salamat sa imong paghiusa kanamo nining primerong Domingo Ginoo sa 2023. Salamat Lord God. Samtang Ginoo magaduol kami kanimo, magasugod kami Ginoo sa pagsimba sa espiritu sa kamatuoran. Una sa tanan Ginoo, susiha nga mo mga kasing-kasing Father God. Nakita nimo nga mo mga kinabuhi ko aduna pa man Ginoo yung mga kalapasan, mga kinaiya o nga wala nimo kahimot pasayloa kami Ginoo. Sa tanang adlaw sa among mga pinulungan, sa una-una, sa pulong, sa buhat, bisan pa sa pagbati. Pasayloa kami og salamat Lord nga ikaw ang Diyos maga-purify sa among matagusa ka kasing-kasing karon. Lord God, samtang magasugod kami itugot Ginoo ang imong balangin Espiritu Santo nga magapamuhat ug itugot Lord ang imong preskong diho Ginoo sa magadala sa instrument, sa mga instrument nga pagagamiton sa pagdaig diha kanimo karon, sa worship leader, sa magadala sa imong mga pulong ug sa tanan nga imong mga kaanakan nga aniya karon. Salamat Ginoo nga ikaw ang Diyos mag-aapri sa matag usa ka kasing-kasing ug among madawat ang imong panalangin ug preskong dihog Father God. Lord, salamat abuni kami sa imong hamili nga dugo. Among gisalikway ang tanan mga kalibutanong mga panguna-una in the name of Jesus. Among ginginlan ang tanang espirituhanong kaaway sa kanitgit sa ngalan ni Jesus nga Nazaretnon nga dili kini makadisturbo sa among pagsimba karon. Lord, salamat Ginoo nga imong gahom Lord magapabuhat sa matag usa kanamo. Lord, dalaygon ka Ginoo dawatan among pagsimba diha kanimo Father God. Tanan dungog himaya kanimo laman ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Pabilin pagmarong eksoon ang ihatag sa worship team ang panahon. God is good. Hinay kayo murag wala malipay sa bagong tuig. God is good. Maayo ba ang Diyos sa tuig 2022 ninyo? Jutay ra dyan ni agree. Jutay ra dyan murag na-bless sa 2022. Kinsay na-bless sa 2022, kinsay nagdawat og panalangin dagko. Amen. Hallelujah. Ato i-deklara igsoon nga karong 2023 dagko og mga kahibulongang mga butang ato ma-encounter. Amen. I-level up pa dyan sa atong buhi nga Diyos ang mga panalangin nga atong nadawat sa 2022. Hallelujah. Thank you Lord God. Inintaknas kabuntagon Father God. Salamat o Diyos sa pribilehiyo Lord God ngayon maghihatag sa matag usa ka namo Father God. Nga hangtod karon Lord God aning tuig sa 2023 Father God. Nakatindog pa kami Lord God nga makahimog pa kaming pagdaig pagsimba sa imong buhing ngalan o Diyos. Lord, among gideklara Lord God nga ining tuiga Lord God ikaw gihapon among Diyos, among isimbahon, among yungtuhan sa tanang panahon Father God. Salamat o Diyos sa mga milagro kahibulong ang mga butang Father God na among na-encounter o Diyos. Dili kami mohonong sa pagpasalamat kay ikaw ang Diyos wala mohonong sa pagpanalangin sa matag-usa ka namo Lord God.
Pagabayawon ka ining taknas kabuntagon mo Dios. Among ihalad, among lawas, Lord God, ihalaman ka nimo, Father God. And this is our prayer, Lord God. Nahangtod mahuman ang tuig 2023. Ikaw ang Diyos nag-iya sa mong kinabuhi, Lord God. katabad igsoon na igsoon. Atong sayawan tong buhi nga Dios. Hallelujah. Palakpakan mo mga kamay igsoon. Sayawan ko ikaw ang Ginoo, saya sa akong Panginoon.
among sayawan, Father God. Walay lain nga ayan nga among simbahan, Father God. Walay lain nga ayan nga among awitan o dahigon, Father God. Ikaw lamang o Diyos. Ikaw lamang o Diyos nga gamhanan. Ikaw lamang o Diyos na mag-iya sa among kinabuhi. Wala ka mausab, Lord God, kagahapon karon sa walay katapusan, Lord. Usa mo kang ipasalamatan sa tibuok namong kasing-kasing, sa tibuok namong una-una, sa tibuok namong kinabuhi, sa tibuok namong kusog, O Diyos. Dili kami matagbaw sa pagpasalamat sa imong buhi ngalan, Lord God. Kay ikaw ang Diyos. Wala malato sa papanalangin ka namong, Father God. Wala malato sa pagkatiman sa matagusan ka namong. Labihan ka nindot di pa mga saad, O Diyos. O lalay kong kapyos. O magpipis na lalay kong kau, Diyos. Lalay kong kau, Diyos. Walay sama sa imong buhi ngalan, Father God. Walay sama sa imong pagkamaayos sa matag usa ka namo, Lord. Imong mga saad, wala nimong pagyasam sa matag usa ka namo, Father God. Even, Lord God, kami mabakyas sa matag adlaw, ban ikaw wala ka magkulang sa matag usa ka namo, Father God. Kanunay ka naga-provide, kanunay ka naga-bless sa matag usa ka namo. Even sa panahon, Lord God, na dili na namong mabati, pero ikaw nagapamuhat ka gihapon sa matag usa ka namo kinabuhi, Lord. Oh, nalay kong kau, Diyos. Pagsinag sa adlaw, hangtod pagsalo, kalan mo mabayan. Sa kaharuhay o sa kalisod, ikaw pasalamatan. Wala ko masayo sa akong uma, abandonay gitaganan. Labihan kanindo sa saan mo kanako magkinaon sa kinabuhi. Simbahon mayawon mo paygon ka.
nindot sa imong saan, O Diyos. Dili maihap ang saan nga imong ihatag sa matag usa ka namong Father God. Dili na masukod ang imong pagpanalangin sa matag usa ka namong Lord God. Taliwala sa mga pagsulay, mga problema, O Diyos. Anak ka sa matag usa ka namong Lord God. Wala ka mong biya, wala ka mong talikod sa matag usa ka namong Father God. Kanunay may gigakos sa imong mga saan. Kanunay may imong gigakos, Lord God. At this time, Lord God, kanina year, Lord God, we declare ay imong balaang kalayo, Father God, magadala karamong kung asa binimutan doon, Father God. Amo ning gideklara, Lord God. Kung asa binimutan doon, kung asa man imo ipadala, Father God. Tagay may kasing-kasing nga masinugtanon. Kasing-kasing, Lord God. Nga masinugtanon sa imong mga pulong, Father God. This is our prayer, Lord God. Oh, we praise your name. presence, Lord God, there is freedom. In your presence, Lord God, there is healing. And in your presence, Lord, there is power, Father God. And we declare that in the year 2023, Father God,
opening right now. And the Lord wants you to receive the fire. The fire that brings freedom. The fire that brings healing. The fire that brings power. Receive it right now, church. Lord, thank you for the song that you put in the heart, start God. Lord, we declare that this year, Lord God, puni among pagkamadasikon, puni among pagkamainiton sa pagpangalagad diya kanimo, Lord God. Puni among pagtuo, Lord God, pagsalig diya kanimo, O Diyos. Nga dili kami magpabilin, Lord God, nga ting pamatay na mga Diyos. Kung dili tigbuhat kami sa iyong mga bulong, Lord God. Salamat, O Diyos, sa mga kaayo sa matapusan ka na mo. Nga Lord God, this year, mahimang kami fruitful, Lord God. Fruitful, Lord God, sa mga espiritual ng mga butang, Father God. Salamat, O Diyos, sa iyong kaayo. Thank you, Lord. Among kinigitugyan, Lord God, kaning tuwiga, na ikaw may mag-drive sa among kinabuhin, Lord God. Hangtod sa imong pagbalik, Lord. Ikaw may maghahari. Ikaw may maghahari sa matag usaha nga kinabuhi, Lord God. Lord, salamat, Lord God, sa mga kasing-kasing imong gidalaan ng balay kalampuanan, Father God. Dili aksidente, O Diyos, nga nakot kami diri, Father God. Salamat sa mga kahibulungan o milagroso mga butang na imong gipakita ka namo, Father God. Ug salamat, O Diyos, na naakay magabuhaton karon
Hangtod sila paguli sa balay, Father God. Salamat, Ginoo, nga ikaw nag-refresh sa matagusan na mong kakinabuhi karon, Father God. Balaan kanayo sa Diyos, bala ato ibayaw itong mga kamotigson. Dad ako kung asa ka mo ato, balaan kanayo sa Diyos, balaan kanayo sa Diyos. Dad ako kung asa. For the last time, igsoon na itong katahon. Kanayo sa Diyos, kanayo sa Diyos. Dad ako kung asa ka mo ato. Dad ako asa ka mo ato. Yes, Lord. Dad ami kung asa ka mo ato, Dios. Lord, salamat sa imong balang Espiritu. Makanunay na kapuyo sa mga kasing-kasing mo, Dios. Tanang pagpasalamat, tanang kasing-kasing mo, Father God, diha lamang kanimo. In Jesus' name we pray. Amen. At tagaan ka po rin tubig na Dios. Hallelujah. Salamat sa mga pagdai.